kuya. Ate. Og na po sa glass stand diri mamong sir kanang utangan dos kaya di mamong sir kay ikon kaayo o bitod kaayo mga color naapuntay sa laan nga tag-20 lang naapuntay sa stages nga sa laan nga tag-20 lang yun sa nan mamong sir susuoy dili
Trade si kuya ay nakaunaw siya. Manakas tabok man sa tibok.